Hello guys, pag abot pa jud nako gikan sa trabahoan, repack din ko sa buwad, excited. Nabot na jud si Mama Liling. Guys, nakoy baligyang buwad. Mao ni ang akong nakita mo atong akong gi-open yung mga sinsiyo. Mao ni akong start, maligya ko buwad. Ako ning gi-repack. Kira. Para barato, akong gitulo-tulo kay para maka-afford lang ba kay kung imong daghanon mo mahal man so gianin ako pag-repack kana ako ning suroy niya ako baligya sila guys so tanawa guys diba guwapa kayo guwapa pa nako ay, dugmo ka ha. Yan, naasay isa ka klase nga buwad. Dara ay. Itong ang color. Ayuan na pag-usap kinso. Itong ang color. Di ka ni sa bantayan. Ripak sa dinako. Gout ni ma. Ripak sa dinako. Kindle. Naay ko'y bisita guys, nagtanaw sa pagripak nako, anak ni Jang Koy Koy. Busy sa jagkaon. O tanawa. Gilamian siya sa kuan Marie. Amo ni akong bisita. Isabak ni Mama Liling. Nya ako, padayon ko sa pagripak. Excited kay sinang bandin maninda. Ako ni ibaligya dito sa office. Gigagmay ni nako gripak para gaan nya walay utang. Sus guys, unya nahurot baya jud ni ang akong tinda. Nawa nakita ninyo, guwapa kaya kong mga tinda gikan sa bantayan, dili siya parat. Parat siya gamay no, pero di kaayo parat, lahi ra jud nga sa uban ka mo palit nga parat kaayo. Inspired kay sinang bandin pagpamutos, moraragwa gikapoy. Mo ni dapat mag sideline ta kaysa ka mahal karon sa palaliton kinahanglan jud nga naay extra. Mo ni akong ganahan sad nga buwad guys. Ako ning gipa sayaw-sayaw. No, gipasayaw-sayaw ni nang bandin niya. Lingaw kayo si Kinso nga nagtanaw sa ako ang ano ka ning isda ni sayaw man. Ni hunong jud taon siya kaon og mari. Mo to guys, akong gipakita sa inyo ha ang gamay na akong negosyo. Nya nitubo gamay sad nga ako ang kwarta nga tinigom. Salamat sa inyo pagtan-aw.